Now, for me, this is one of my favorite subject. If I am given the chance to take up my college once again, I wouldn't have gotten electronics engineering, but I would have taken up Bachelor of Science in Physics. Ano man, I fell in love with this subject because all the learnings that I will learn in this subject is akong makita nga tinuod gyud nga nahitabo sa akong kinabuhi. Everything, no? The way I walk, the way I breathe, no? The way things are. Like for example, we all know about the three laws of motion of Newton, di ba? We have the law of inertia, the law of acceleration, and the law of interaction. For the law of inertia, siguro naman tayo no, sa nakaagi mo siguro mo na pag high school, the law of inertia, it states that an object at rest will remain at rest and an object in motion will remain in motion and travels at a constant speed in a straight line unless acted upon by a force. And for the law of interaction, it states that in every action there is always an equal and opposite reaction. Now let us apply these three laws of motion in our daily lives. Take, let's take for example, mulakaw ka. Iniglakaw nimo, kung sa may mong buhaton is that mutikang ka, di ba? Mutikang. Inig-take nimo og step, unsa may imong gibuhat ana? Di ba kung imong hunahon ang imong gibuhat ana niya is that imong gitod, imong gi-step, pag step nimo imong gitod ang floor padong sa imong luyo. Di ba? Imong gitod man, imagine nga muglakaw ka, di ba? Initikang nimo ang floor, imong gi-slide padong dito sa luyo nimo. But unfortunately, the floor is very stable, dili mo lihok. So sa may nahitabo, pag push nimo sa floor, ang niirog ang imong lawas. That is how you move. So what I'm trying to say, asa man ang laws of motion diha? Na diha ang laws of motion. Third law of motion, the law of interaction, which states that in every action, there is always an equal and opposite reaction. No? Kung unsa ka kusog nimo ang pagtod, mo pud kakusog ang imong pag-irog. Di ba? Kung kusgo nimo to, o kusgo nimo tulod ang floor backwards, kusog sa ka mo abante forward. Parehas sa ligid. Ang ligid, unsa may buhaton sa ligid, inigtuyok. Inigtuyok sa ligid, iyang gi-push ang rod padong sa luyo. But unfortunately, the road doesn't move. So ang nitabo is ang sakyanan maoy mi dagan. Ug unsa ka kusog ang ihang pagtuyok, mausab ka kusog ang pagdagan sa imong sakyanan. No, so makita nimo diha. The way we breathe. Unsa man, the way we breathe, unsa may mahitabo, di ba? The way we breathe is that kung muginhawa ka, mudako ang imong dughan, imong tiyan, di ba? Naay diaphragm diha sa imong lungs. Mo expand imong lungs so that ini-expand nimo unsa may mahitabo, the air around you will be sucked. Suyopon sa imong ilong. Suyop sa imong ilong, musod sa imong lungs mapuno, igpuno, i-push na po na sa imong diaphragm padong sa gawas. So nag-involve na pressure. No? So basically yun everything. The way your heart pumps blood, no? The way you hold a pen, hold mo sa pen. Say for example, ako sa stop ang sharing. The way you hold a pen, say for example, ga-hold ka o pen. Inig-hold mo pen, nga naman ni siya. Nga kung imong buhat, imong hunaw-naon, ang pag-hold nimo ana, ang imong force ana ang imong force nga gigamit is horizontal force. But the pen doesn't ang iyang force ana is padung mo ginaubos kay it will be pulled towards the center of the earth by the gravity. But why is it nga ang horizontal force makapugong man sa pagkahulog sa pen? So it involves friction. Kaya kung nahitabo ka lang ni nga kaning pen nimo is danglog, sa pag-usaon nimo gulit na sa usaw pagkusog nimo na niya, putli kusog ang friction, gamay kay friction diha, ang mahitabo na mahulog gyud na siya. Di ba? Kasulay naman siguro mo gunit og danglog nga butang na ay asite or na ay grasa. Lisod kay sa gunitan. Isda. Na ako sa amuan naman koy-koy. Magunit kag koy,
Kinahanglan imong kusgon og gunit mayo, imo i-compensate ang less nga friction so that dili mo slide ang isda. No, kay magsige mo nagkisi-kisi. So it involves friction. So everything, basically everything that we do involves physics. Balik ta sa atong akong gi-share ninyo. What is physics, Jay? Nakita na niyo akong screen? Nakita na akong screen? Yes, sir. Yes, sir. Physics is a major science dealing with the fundamental constituents of the universe, the forces they exert on one another, and the results produced by these forces. It is a scientific study of matter, energy, force, and motion, and the way they relate to each other. So basically, everything, no? Matter. What is matter? Matter is anything that occupies space and has mass. What is energy? Energy is the capability to do work. And the law of conservation of energy states that that energy cannot be created nor destroyed, but it can only be transformed from one form to another. We have force. Force is a push or a pull that causes motion. What is motion? Motion is na movement, na displacement, na rate of change of its distance with respect to time, na velocity, na acceleration. Now, kaning physics class, gibahin ni siya kaduha. Because during the time of Sir Isaac Newton, during the time of Sir Isaac Newton, usar gyud na physics. Mao gyud to siya, mao to iyang gingon during the time of Galileo Galilei when he discovered the acceleration due to gravity, Isaac Newton when he discovered the three laws of motion. Usar gyud na physics, nakita gyud nato nga tanan gyud kuno fundamental movement sa universe is governed by the laws of physics. No? By the way, si Sir Isaac Newton, in order to prove his laws of motion, he was able to discover and invent calculus. No? Si Newton gauna ng calculus. So kada yung subject ng calculus ng tuod ng Newton. Iyan ang giimbento so that in order to prove his three laws of motion. Okay? So mala to. Now, during the time of the atomic age, pag-abot sa atomic age, nakita nila nga ang macroscopic physics, ang macrophysics, dili tariha ang laws in microphysics. Meaning to say, the movement of the electrons around the nucleus of the atom, the movement of the molecules, no? Napay mga neutrinos, napay mga quarks. Nakita nila nga it doesn't follow the laws of motion in Newton. So that is why nahitabo nga ilang gibuwag ang duha. Nagitawag og microphysics, wherein it is a study of the subatomic particles and their combination in atoms and molecules. No? Because during the time of Newton, man God, wala man ni siyang microphysics kaya we have no idea what is an atom. No? Kaya bawta kung saan ang atom, but they assume that atom doesn't move, especially if it's solid. No? But later on, it was discovered that everything is moving in a microscopic scale. Everything that is operating at a temperature higher than the absolute zero temperature is moving. Then we have macrophysics, is a study of the large collection of subatomic particles. Mao na ni katong ilang laws of motion in Newton, such as solid bodies of everyday experience, and it's a branch of physics that deals with the physical objects large enough to be observed and treated directly. All of our topics will be limited only to microphysics. Kaya bisag ako, bugo sa kay kuning microphysics. Na ako yung mga subject ani sa akong masteral, but dili ko expert. No? Nakasuway ra kog tuon ani, but di ko kasabot kayo. Anyway, what are the different branches of physics? First, we have the mechanics. It is the oldest branch of physics. It deals with the study of the bodies and systems and the forces acting on them, and is divided into two, the statics and dynamics. Oldest is here because
Panahon pa ni sa time ni Newton. Panahon pa ni siya sa time ni Galileo Galilei. Katong nitabo ni Galileo Galilei ning adto siya sa Leaning Tower of Pisa kuno, then paghuman naghug siya bato dito. Then because of that bato, iyang na-measure ang acceleration due to gravity. Si Isaac Newton, usa may istorya ng Isaac Newton. Dili kuno na siya bright, but rather kung rara kun siya di po siya bugo. Average lang siya. Then naglingkod kuno siya. I don't know, there are so many stories, but this is one of the legends. Naglingkod siya under the apple tree, then nahug ang apple. Pagkahug sa apple, naigo iyang ulo, most probably na tandog siguro yung utok ato or kung sabag kayo na suhod siyang utok ato nga naka-come up siya ang idea that there must be a force behind that is causing the apple to fall down. Although kay na nga na force kay igambak na to, mubalik ko ta, na gitawag na to gravitational pull. But iyang lain yung nasuod ba? Unsa man kana, pwede ba kana to ma-quantify? And of course, because of that, he was able to theorize the motion. Then paghuman, iyang gimbento ang calculus, iyang gidiscover ang laws of motion. Now, gidivide siya into duha, na statics ug na gitawag na to og dynamics. Sa statics is the branch of mechanics concerned with the analysis of laws such as force, torque, or moment on physical systems in static equilibrium. Na word diha nga equilibrium. Unsa may kasagaran og naga ni equi, unsa may inyong what comes up to your mind? Na ay balance, sir. Balance, di ba? Equilateral triangle, di ba? Equal sila tanang sa. Sa equilibrium sad is that all the forces acting on the object cancels out each other. Example, na kay kaning lamisa ron, na akong gikuan diri nga lamisa. So I stop sharing ha. Mas kani akong lamisa ron diri. Ina lang lamisa. Say for example kaning sige na ni marker. Akong gigunitan ang marker in the palm of my hand. Wala siya maglihok relative to my hand. There are forces acting on this. There are forces. Bisan nagwa siya maglihok, na siya mga forces. First and foremost is that it has weight. Kaya na siya weight, na siya force directed towards the center of the earth, padong dire. Giduot na siya padong dito. But there must be a force opposing it so that this marker will not accelerate. And what is that force? It is the force that my hand exerted towards the marker. Kana nga force niyang gravity ug ang force akong hand nga kapasaka, they are equal and they cancels out each other. Pag-cancel nila, mo na siyang gitawag og state of equilibrium. Static, pag siya state of static equilibrium kay wa man mag-move. Because there is also a dynamic equilibrium. Object nga ga-move. Okay? So, ikaw, gatindog ka diha. Naman kay weight. Di ba? So, ang weight nimo na kay force, ana, nga padong, guys, ug nagtindog pa ka diha niya, wala yuta, ang nitabo, ana, gisuyop na ka padong sa inner core sa tong kalibutan. But because na ground, and the ground exerts a force equal to your weight, what will happen? The two forces cancels out each other so that the net force acting on your body is zero. Muna equilibrium. Kaya ang padong sa ubos is negative, ang padong sa ka is positive, i-add sila duha, equal man, equal to zero. Net force. Okay? It is a state where the relative positions of subsystems do not vary over time, or where components and structures are at a constant velocity. When in static equilibrium, the system is either at rest or its center of mass moves at constant velocity.
Next, dynamics is the branch of mechanics that is concerned with the effects of forces on the motion of a body or system of bodies, especially forces that do not originate within the system itself. It is the forces and motion that characterize a system. Okay, so duha ka klase no? Na static equilibrium, na po gitawag na dynamic equilibrium niya. Na pag yung dynamics, ang dynamics is object in motion. By the way, kano sa naman makaingon og dynamic equilibrium? Let us take for example, na ay motor. Gadagan ang motor. Now, pagdagan sa motor, it is traveling at a constant velocity of 50 kilometers per hour. Constant ha, meaning to say, gikan diri hangtod dito sa unahan, 50 gid ang dagan. Now, according to Newton's second law of motion, the law of acceleration, if an object is moving, it continuously moves in a straight line at a constant speed unless acted upon by a force. Now, kana siya kay constant speed man na siya, meaning to say, ang mga forces acting on a motorcycle should be equal or should be zero. Nag-cancel out ra ang mga forces. Kung sa may mga force ana nga counteract. So probably di gyud na mahitabo nga wala ka mo hatag og gasolinador. Ning kumot jud kas gasolinador na so that there is a thrust sa imong engine. Mo'y makapadagan nimo. Then of course naay gapugong ana niya. Unsa may gapugong ana niya? First and foremost is drag, hangin. Ikaduha is friction between the wheel and the road. So that na-cancel out silang duha, ang nitabo, the net force acting on the motorcycle is zero. Okay? So pwede na siya. Diba kay kung bisag kung namoy motor sa inyo, bisag pag inyo na testingan, nagdaga na kag 50 kilometers per hour. Imong testingan, imong buhian ng gasolinador. Inigbuhi sa imong gasolinador, ang hitabo na niya is that your motorcycle will start to decelerate until it comes to a stop. Meaning to say, decelerate man. When we say decelerate, ning hinay. When we say ning hinay, there is a change of velocity with respect to time. And if there is a change of velocity with respect to time, nagpasabot lang na nga naa diha ang second law of motion ni Newton. Therefore, there must be a force there that acted on the motorcycle that causes the motorcycle to reduce its velocity. And that force is, again, drag and the friction. Now, kung imong kumuton mayo ang gasolinador sa imong motor, what will happen is that your motorcycle will gain speed, mukusog. So, but pasabutan na niya nga ang thrust sa imong engine is much higher than the friction, the force of friction between the wheel and the road and the force of drag between the body of the motorcycle and the air. Okay? So, di kayo ma-balance, nagi may tabo sa velocity. No? Kani, ako ni siyang itulod. Say for example, kani siya. Ako ni siyang itulod. Ang akong pagtulod ni hinay kayo so that, ang akong pagtulod ani ako nang itulod ha. Akong pagtulod ni is hinay kayo so that ang iyang friction wala na ko ma-overcome. Naman ni friction between the body here and the table. So mitabo na balance ang among force, di ko na siya mo-accelerate. But kung akong kusgon, ang mitabo mo-accelerate gyud na siya. Di ba? Mo-accelerate. Ya mo hinay ra sa balik ka naman. Yung force ko dire pag abot dire, wala na may force ga-act. Ang mitabo ni hinay na siya until such time it will come to a stop. Hunong ra na siya. Kaya wala pa na siya friction, ang mitabo na, ito na ko na, abot ni siya dito, abot ni sa Mars, abot ni siya sa Amerika, di gini siya mahunong. But because there is friction, mo na siya nag-limit sa iyang movement. Muhinay ang iyang acceleration. Okay? Are there any questions so far? Wa pa? Okay, pangutana? Wala ra, sir. Wala ra. Okay. So, remember na mo yung mga pangutana, don't hesitate to, di na mo kita, umurace mo gahan. Sulti lang mo, kay ato, mahunong ta atong explain. Next is we have the heat. It is the branch of physics. Sometimes we say that heat is a form of energy, but actually, it can be considered as a branch of physics
which studies the principle of the energy associated with the kinetic random motion of large number of molecules. It also includes the principle of temperature measurement, the effect of temperature change on the properties of materials and heat flow. Mangutana ko ninyo. So, muna heat ha, muna definition sa heat. Mangutana ko ako sa stop sharing. Karon makakita ko sa inyong mga now. Mangutana ko ninyo. Na ay heat ang ice? Ice, you need to say yellow. Na ay heat? Any idea? Na ba'y heat? Saray, Olga, Lienos. Sir. Naa. Ngano nakaingon mo nga naay heat, Inday? Ano aso? Usually, mangutana ko na sa kung mga klase pagod sa una, may education ka man, may engineering, sa una na may physics ang IT. Maglisod sila tubag. Because, ngano maglisod og tubag? Because they always have in their mind, na when we talk about heat, init. But actually, sa definition, it is the energy due to the kinetic random motion of subatomic particles. Sa may but pasabot na ko, kani siya usa ka butang imo hikapon dili init, no, dili init, but actually nani siya heat. Nga naman kung ato ni siya tan-awon dito in a subatomic scale, if you are Ant-Man, kung gamay kay kamaayo niya, makita nimo ang mga atoms ani niya, makita nimo nga ang mga atoms ani niya naglihok-lihok ang mga electrons around the atom, and if there is movement, there is always heat. Karos ara na siya mawa ang heat sa usa ka object if it is subjected to a temperature na gitawag nato og absolute zero temperature, or that is equivalent to 0 Kelvin. Equivalent ana niya sa Celsius is negative 273 degrees Celsius. Puwerte ng bugnawa. Everything will cease to move. Ig moabot ka na nga temperature tanan, di na manglihok, mga electrons mo di na manglihok. So kay di naman manglihok ng electrons, wala na siya heat. Mo na siya nga ang object na naa diha is mo na gitawag og absence of heat. Porting pagka tugnawa. In fact, wala pa yung mga laboratories ana bisag sa Amerika, sa UK, wala pa yung nakaabot ana nga temperature. Theoretical ra kay na siya. So sa kung na, ang ice na heat naa. Why? Because the temperature of the ice is at 0 degrees Celsius. Puting layo sa negative 273 degrees Celsius. Okay? So usam na may tabo. Once you apply heat, heat is a form. We all know that heat is a form of energy. If you're going to apply heat into an object, what will happen is that the molecules, the atoms, will start to be active. Ma-active sila. Nig-active na nila is manglihok, mangpaspas ang lihok. Nigpaspas ang lihok, sa may tabo. Manglihok sila, di ba? Kusog ang lihok, so meaning, kaya kusog ang lihok, mutaas ang temperature. So actually, temperature is just a manifestation sa degree sa heat na niya. But actually, temperature and heat are very, very much different. Okay. Example, another scenario. We all know the three phases of matter. Actually, four phases man kung apilo na itong plasma. Pero wala na ito ilabot na ng plasma. Ano nanda sa three phases? Binata kayo. There are three phases of matter. We have solid, liquid, gas. Diba? Sa solid, we all know ang solid, ang mga molecules ano niya is very compact. Sikit-sikit kayo with each other. Compress. Oh, they're very compressed. Sa liquid, compress gamay but dili kayo. Sa gas, dili gyud siya compress. Ya mangutana mo karon, nganong nakaingon mo kana sir, nakakita na day kas molecule sa atom o sa liquid, sa solid o sa gas. Again, wala ko kita, but because of the macroscopic properties exhibited by the materials, I am able to conclude nga mo na hitabo. Like for example, this is solid. Solid ni siya because it has definite shape. Property mo na siya sa solid, definite shape. So
Kanong definite shape man na siya, siyempre kay gasikit na daan ang mga molecules niya. Di na pwede nimo maduot, di na pwede nimo imo na i-compress, of course malumping ni siya tungod kay nay hangin sulod ani niya. But actually kung solid na siya, say for example diamond, imo na i-compress, mabuang na lang ga-compress na. Di gyud na ma-compress ang diamond. Pwede siya mabuak but dili siya pwede ma-compress. Liquid. We all know that liquid is property of the liquid is sige lagyo gamay ang iyahang molecules. Dili siya pwede siya ma-compress. But makaingon ko nga ang liquid mas dili pareha sa solid because liquid has no definite shape and it only takes the shape of its container. Gas. Kaya ba kung ang gas is lagyo kayong molecules. Bisan to ako kita. Nga naman. Because gas is compressible. That is why makasuod ka gas sa imuhang ligid, sa imuhang bisikleta, sa imong motor. Diba? So inigsuod mo sa gas ana, tan-aw nimo sa imong ligid puno na, but actually nighikap nimo humok pa, pwede pa nimo dungagan. Nahitabo din na nga na puno na imong purma na imong ligid. O say for example, bola sa basketball. Purma na lingin imong bola. Imong gidungagag bomba. Unsa may nitabo? Nahimo bang square imong bola? Wa gyud, di ba? Ang nitabo lingin lang gyapon siya but gahi na siya. Meaning to say ang gas ato niya is na-compress. So, why am I discussing this? Because heat affects the object. So, kay mo na tanong, solid, sikit kayo, liquid, sikit-sikit gamay, gas is layo kayo. Kung may kalahian sa pagkalayo sa gas o pagkalayo sa liquid? Gas could go farther than liquid. Oh, gas is farther, or mas lagyo ang mga molecules. Okay. So, let's just assume na sakto ko. Property ana niya is that kung nakay tubig, isod nimo nakay usa ka baso niya, nasudlan nimo tubig katunga. Ang may tabuan na makita nimo sa tubig, katunga ra gyud sa tubig o katunga ra gyud sa baso ang naay tubig. Di ba? Nga naman, diha naman kadaghan ang imong tubig. No? So meaning to say, di gyud siya ma-compress. But kung ang gas imong ibutang ana niya, isod nimo ang gas sa imong say for example, tangke sa gasol. Sudlan nimo na gamay nga gas, automatically iyan ang punon bisag gamay ra kay mong gisuod. Mutuo mo dili. Oo. Tuo na lang aron madali. Pero one proof ana niya is that kung magklase mo niya nay inya usa ninyo ka classmate mangutot. So unsa may metabo o mangutot niyo classmate, di ba makabaho mo tanan? Nga naman because gas will spread. Mo spread na siya in all around its container. Pero kung imong classmate diya sa imong room, makaigit, di ba di gyud na may tabo nga maigitan mo apil. Ang igit adto ra gyud dito dapita kung asa siya dapita nakaigit. Di ba? So mo ni kalahian sa gas o sa liquid. Ang liquid, diha ra gyud siya kutob kay maura man na iyang volume. Whereas kung gas is iyang ilukop ang tibuok container. Okay? So balik na sa physics kay niabot na tag-igit. Balik na sa kuan. So say for example natay three phases of water. We have ice, we have water, and we have steam. Na primero na kay ice. You apply heat, what will happen? Sikit kayang molecules, i-applyan ni mo heat, naghimos lang active. Na-active until sa time nga ning lagyo sila. Pag lagyo nila, ni-form siya og liquid. Niabot og gitawag na to og melting process. Nahimong liquid. The liquid, i-applyan ni mo heat, unsa may nitabo? Na-active ang molecules. Pag active sa molecules, nisaka ang temperature. Pag saka sa temperature, saka, apply na po ang heat, saka na po saka, apply kag heat, sige, hanto di ba? Kabantay ka, magpabukal kag tubig before mo bukal is that makita nimo ang tubig nga maglihok. Until such time, nga moabot siya og 99 degrees Celsius. Applyan og heat, niabot siya og boiling point, which is 100 degrees Celsius. Apply kag heat, sa minitabo, wala na. Dili na musaka ang temperature, but rather the water uses the heat being applied, uses the energy being applied in order to convert itself from liquid to gas. Nahimo siyang water vapor. So tinuod sa na siya. Kung ari sa atong panginabuhi, o na kay mama or na kay uyab,
kung tugnaw kayo, lami kay isikit. Di ba? Pero kalimuot kayo, na magduldool ni mong uyab, ay sig duol ako, alimuotan ni mong nawong, ay sig duol na ako kay pilit kay kaglawas. Di ba? But kung tugnaw, purting lamia suksok. Because actually, we are also made up of matter. So basically, ang atong macroscopic reaction is basically the same as what have happened in a subatomic scale. Tendency mo na nato nga init gani ma-active ta. Okay? Now, I have a question. Naigiingon diri sa uban nga boiling kuno is a cooling process. Is it true? Boiling. Boiling meaning gabukal. Boiling is a cooling process. Si Linus sa lagi sig tubag ang uban dayas usa ning ubang na amang. Yes, sir. Sige, Monticlar. Nganong na kaingon nung kaday? Why can you say so that boiling is a cooling process? Para nako, sir, is boiling kay cooling process na siya kay ang liquid man gud ana once mo reach siya sa, let's just say kanang isa ka particular nga temperature kay mo escape naman siya through evaporation. Okay. Mo reach man siya to a point nga mo escape na ang heat. Okay. Why is it nga gitawag siya man siya cooling process? During that process, sir, nga inig-escape na sa heat, sir, kay mo force naman o gawas ang excess heat out sa liquid. So marag ni so just sa definition sa cooling. Okay? So, sakto to yung answer, but ang explanation na niya is yung ani. I-applyan ni mong heat. The tendency of the material kung applyan ni mong heat is that its temperature will increase. But at the point of boiling process, sigag apply heat, wala na hitabo, wala na musaka yung temperature. But rather, again, iyang gigamit ang energy in order to convert itself from liquid to gas. So mahog siya cooling process. This is the main reason nganong natay radiator sa atong sakyanan. No? Init man kanang sakyanan, makina sa sakyanan ga born na siya fuel. Na usaw man niya pagpabugnaw, iyang butangan og tubig so that ang kainit niya dili mo overheat imong sakyanan kay gamiton niya yung kainit in order to convert the liquid to gas. So may tabo ang imong sakyanan always yun na nga mag-maintain og 100 degrees Celsius, dili may tabong mulapas. Naman kayo mulapas but dili kayo taas. Another application kanang panington ta. No? Ang largest organ sa atong body is our skin. Our skin is our own radiator. Diba? Magdagan ka, o magduwa kag basketball, or magdagan ka, kusog kay kagadagan, kung sa may tabo. You are burning energy. You are burning your fats. No, i-burn mo fats, ang tendency na is that your body will heat. Your temperature will rise. So, sa may tendency sa imong skin, unsa gibuhat sa imong skin, nagpagawas siya og singot. Ibasa niya imong tibok lawas. Gikan sa imong pores. Pagbasa sa imong tibok lawas, ang may tabuan na niya is that maigo siya sa hangin, muuga. Usa may gibuhat nganong muuga man? Iyang gigamit ang heat sa imong lawas in order to evaporate itself. So may tabo, mawa ang heat sa imong lawas. Because energy cannot be created nor destroyed but can only be transformed from one form to another. Nagigamit naman to siya. Ang energy, ang kainiton sa imong lawas, gigamit man niya to evaporate. So nitabo is nabugnaw ta. Okay? Mo ni nga bintaha ang mga tao as compared to other animals. Kaya natay sweat glands. In fact, nagitawag og katong mga bushman sa Africa, gitawag na silang mga endurance hunter. Ano, endurance hunter man, wala mo sila pusil, ang ilaha is just bow and arrow niya. Siyempre, itira nimo sa deer anang bow and arrow, di man mamatay dayon. But unsay buhaton nila? Ilang gukdon, sigig dagan, tirahan na po, dagan, hantol sa time nga ang deer, maluya. Ang tao, di man maluya, dili man ma-overheat ang tao, kaya naman tayo, sweat glands. Di ba? Kabantay mo sa Olympic, isa may kasagaran nga champion sa marathons, di ba? Katong mga taga Kenya, no? Katong mga kuan ba, mga African countries, di ba? Mo may mga champion kay mga endurance hunter na sila.
ang animals wala man sila sweat glands. Di ba? Kabantay mo sa iro. Unsay buhaton sa iro aron mawa ang iyang kainit, di ba? Mo igawas ang dila niya maginhawa. Ana. Lain na sila klase. Ang crocodile, unsay buhaton? Cold-blooded man ang crocodile. Unsa may buhaton sa, say for example, karabaw, aron mawa ang kainit, di ba? Mo adtos lunangan. Ang tawo dili na kinahanglan, dili ta necessary nga maligo. Naman tay sweat glands. Minom lang tag tubig, maka-produce tag kaugalingon na tong sweat in order to cool ourselves down. Actually, mabuhi ang tawo way kaligo. Okay? So that is heat. Now, let us proceed to the next. Are there any questions there before we proceed? Wala ra, sir. Okay. Thermodynamics is the study of the transformation of energy, and it describes, correlates the physical properties of macroscopic systems of matter and energy. The principles of thermodynamics are of fundamental importance to all branches of science and engineering. Now, sa katong ganiha akong example ninyo, mabukal tag tubig at 100 degrees Celsius, ang gitabo ato niya is, no, evaporate ang tubig. But there, of course, assuming ra na siya na we are at sea level and in a normal condition, but there are some factors affecting on how the water will boil, how the water will melt. Example ron, mutana ko ninyo. Kung nakaluto na munggos sa inyo, sa inyong buhaton aron dali malata ang munggos. Butangan og tinidor. Butangan og tinidor. Usa may scientific basis ano, mabutang og tinidor, wa ko kay bawog yun. Ano nang mo nagingos karaan. Anyway, mo na inyo ha, butang og tinidor. Pakusgan ang kalayo. Pakusgan ang kalayo. Ako magluto kong munggos kay aron dali malata akong tunglohon. Mayroong malata ka munggosa ka aron dali siya malata. Kasuway mo na wa pa. Wala, sir. Anyway, Wala na, sir. ang buhaton aron dali malata ang munggo is bugamit ka og pressure cooker. Ay, Usa may naa sa pressure cooker. Nganong malata man dayon ang munggos. O maglata kag tiil sa baka, nganong dali man malata. Whereas kung imo rang ikayo ra kaldero, okay? So, let us man ang answer ang katong tawag ano eh. Taklo ba sa pressure cooker, dili ka gawas ang heat. di ka gawas ang stem. Ay, Ang steam. steam. Oh. Di ka gawas ang steam. Oh. Example, I'll give you a scenario. Say for example, nag-camping ka, muadto ka sa Mount Everest. Yeah, siyempre, Filipinos, we all like rice. So, nagdakag 1 kilo NFA rice. Nagdapo kag kaldero o rice cooker. Ilang rice cooker no, kaya may kuryente dito. Nagdala kag kaldero. Nagdakag stove nga butane. Saka ka sa Mount Everest. Pagabot mo sa Mount Everest pa, galuto ka. Pagluto nimo, nibukal na. Kaya imo magi-assume nimo nga parehas Pilipinas. Sukod-sukod ka sa bugas o tubig, pag human imo gipabukal, nimbukal na. Pagbukal na, nihubas, paghubas, pagkaon nimo, bugas lang gihapon. Ano man? Bugnaw man kayo dito sa answer sa tawag ani eh. Sa Mount Everest, Diba, wala naman siya, wala siya ito tawag ato magligos kay kaginhawa diba sa taas. minus og pressure. Air pressure, Okay? Now, atong balihon na senaryo, dili ta sa Mount Everest. Say for example, gakalot kag yuta, naabot ka dito sa center sa mantle sa Earth. Kalot ka dito ilawom kayo. Abot mo sa ilawom. Again, ang Pilipino man ta gadagat mong kag 1 kilo NFA rice o kaldero. Ya karon ang siya di ko magdag NFA, akong daton is mais. So nagdakag mais usa ka kilo. Mais numero 14. Haling ka dito ilawom sa kalibutan. Dito sa ilawom sa yuta, puti layo pila ka kilometers down. Paghaling nimo dito, di ba, magluto tag mais, pabukalon man na daan, usa na to butangan og mais. Sige pabot nabdan na lang kag usa ka adlaw, wa gyud mo bukal. So buang man piki mo siguro ning tubiga, ngano di man nimo bukal. Imong gitistingan og hikap ang tubig. Pag hikap nimo, nahilos imuhang tudlo. Ang nabilin is bukog na lang. Ngano man? Init na kaayo, sir. Pero Init na dito kayo.
Okay? So what I'm trying to say is that pressure will affect the melting point and the boiling point of an object, of a substance. Okay? Nga naman, low man ang pressure, meaning low ang pressure, meaning to say, kung mo ni mga molecules mo, wa pa siya kaabot og 100 degrees Celsius, mapugos na lang siya o convert into water vapor. Kaya aron i-fill up niya ang space. Di ba? Wa pa kaabot. Sumotong, pag-abot mo sa Mount Everest, napa siguro tos mga 40 degrees Celsius, timbukal nagsugod ang imuhang tubig. Bukas imong tubig, nihubas na siya, but ang imong gikaon, bugas lang gihapon. Okay? Balihon na to, dito ka sa ilawom sa Earth, adto ka sa ilawom sa Earth is that kusog kayong pressure. So that ang imong molecules niabot nag 100 degrees Celsius, gusto na siya mo spread, mahimong water vapor. But dili siya ka spread. Nga naman, iduot man siya sa pressure, iduot. So magsikit lang mo siya, taas na kayo og temperature, gasikit lang gihapon. So the same principle kung natay pressure cooker. Sa pressure cooker, ang pressure, ang imuhang pressure cooker, dili kagawas ang steam. Init na kayo, init. Gusto na siya mahimong steam, but dili siya kagawas. Mapugos siya, maabot ang temperature og lapas 100 degrees Celsius. That is why dali malata ang munggos kung lutoon sa pressure cooker. So, mo-involve ana ang thermodynamics. Okay? Then we have electricity. It's a branch of physics which deals with the study of electric charges at rest or in motion. It is a manufactured product and is not something you pump out of the ground or mine or collect from the sun or wind. So basically, when we talk of electricity, part ni siya sa itong topic, I don't know kung makaabot ba ta, but I hope makaabot ta. When we talk of electricity, it is actually electric current, kurente. It is actually the movement of charge from one point of the electric field to the other. The movement of charged particle. Kung saan may tabo nga charged particle? Di ba sa atong chemistry, we all know nga ang mga, almost all of the materials except for the noble gases, exist na siya as a charge. Hindi na siya may tabi because they are very reactive. But masabot, kung mao ni mong atom, basically, ako makita ko sa inyong naong. Basically, kung nakay atom, the number of protons around your atom is basically the same as the number of electrons, so that your atom is called electrically neutral. But again lagi, mo na nga atong atom, dili man na ingon nga always that all the time, ang mga electrons naara gyud sa atom because i-follow man na siya atong gitawag na to okay, atong shell level o subshell level, katong SPDF o KLMN, inumdum mo sa inyong chemistry. Okay? So dili tanan yun ana. So there are atoms nga maka-lose og electrons. When they lose electrons, they become ion. Cation meaning negatively charged atom. When we say ion, it is a charged atom. Cation, negatively charged atom. Sometimes ang atom sad tungod kay iyalgi i-complete ang iyang subshell, mo gain siya og electron, mo gain siya og free electrons because there are lots of free electrons moving around. Ika-gain niya, may tabo na niya, mahimo siyang sayop ko no. Og mo lose ng electron is positively charged atom din na siya. Kaya nakuhaan man siya negative, mo nang anion iyang sa tawag, anion. But if you gain electron, mapunan man kag negative, mahimo kang cation. Okay? So unsa may mahitabo ana niya? Assuming lang nga diha kay duha ka charged particle. Sodium is a metal. Metal man na siya. So meaning to say metal, ang inana siya valence electron nga isa. Iya nang buhian nga naman. Kaya when we say valence electron, mo to siyang electron nga sawad. Dili man perfect ang iyahang shell level kung naato siyang electron. So iyang buhian. Ni kawa sa electron, ang may tabo, mahimo siyang sodium positive, Na+. Chlorine, ang may tabo sa chlorine, na siya'y valence electron nga pito kabuok, kuwangag usa, so that mahimo siyang perfect. So may tabo, iniglupad atong
electron sa sodium, kuhaon to siya sa chlorine. So that ang chlorine mahimong chlorine negative. Silang duha magkita, mag-abot sila, mahimo siyang sodium chloride, which is asin. So what I'm trying to say, na movement of charge, mao nagigamit nato sa itong mga battery. No? Natay lithium-ion battery. Ang lithium-ion nga battery, di ba, na sa imong battery, ilan ang battery, no? Ilan ang lithium-ion. Pero assuming lang ang lithium-ion din, atong isod ang lithium-ion sa battery nga ordinary kanang everyday. Sa everyday nimo nga battery, naay budlot. Nya sa lubot niya naapoy lupyak, di ba? Kabantay mo. Ang budlot is the positive, ang lupyak is the negative. Basically, ang nasa lupyak is na daghang electrons. Ang diri sa budlot, daghan kay diring kuwang og electrons, meaning to say willing sila mo accept og electrons. But sa tunga-tunga nila gibutangan ng insulator so that ang electrons gusto mo ari sa kuwang og electrons, but dili kasod kay na may insulator. So sa buhaton, butangan nimo wire dire sa lupyak, ipatuyok nimo sa imuhang suga, isuod nimo balik sa imuhang budlot. Mahitabo ang mga electrons mudagan sa wire, mudagan, mo pasiga sa suga, musod og balik diri sa budlot sa imong battery. So that na movement of charge. Ang move of charge, gigamit na to ng movement of charge as a form of energy, i-convert na to na siya into light energy muna ni siga. Muna yung cellphone. Sige mo gamit yung cellphone, sige gamit yung cellphone, may tabo na ang mga negatively charged nga portion sa imong battery gisuyop, gipatuyok sa imong circuit, gipasiga, gipanda sa imong cellphone, then isud og balik sa positive. Until such time nga mahurot. Meaning to say, ang tanan nga free electron o ang tanan nga kuwang og electron nag-abot na sila electrically neutral na tanan. So sa buhaton, i-charge sa nato so that ang mga electron pabaliko na tugsod sa inyong negative terminal. So yunana ra na siya ang battery. Movement of a charged particle from one point of the electric field to the other. Okay? Then we have magnetism. It's a phenomenon in which one body exerts a force on another body with which it is not in contact. It is a force where objects are attracted or repelled to one another. We all know that magnet has two polarity. We have the north and the south. And magnetism is basically related to electricity. Diba? Because of the discovery of magnets, we're able to make a lot the study of electrical energy. Diba? Malibali mo na siya. Kung nakay magnet, mura siya, waste siya in order for us to transform one form of energy to another, di ba? Kung nakay magnet, imo supply ng electricity, maka-create ka og motor, maka-create ka kinetic energy. Or kung balihon nimo, kinetic energy, imong i-supply sa imuhang motor, maka-create ka electrical energy. Because of this, mo nang natay daghang hydroelectric power plant, natay mga electric motors, no? Kanang yung electric pan. Kanang namo siling pan sa inyong balay, supplyan ng 220 volts mo na naka-create siya og movement, kinetic energy, mo na mabugnawan mo. Kung yun ang balihon, inyo nang tuyokon ang palabad, makita ninyo nga mo-produce na siya og kuryente pod. In fact, ang kuryente kusog-kusog gamay nga makapasiga siya og mga LED. Just tingin nyo sa inyo ha. Optics is a branch of physics concerned with light and vision. It may be geometrical or physical optics. It deals with the behavior and properties of light, including its interaction with matter and the construction of instruments that use or detect it. Optics usually describes the behavior of visible, ultraviolet, and infrared light. Because light is an electromagnetic wave, other forms of electromagnetic waves such as X-rays, microwaves, and radio waves exhibit similar properties. So basically, optics, study of light. Okay? Why do we need to study light? Because light is a form of energy. Dahil kagamitan ng light. Namutana ko ninyo. They say that light is an electromagnetic wave. Kita namutanan ng rainbow? Yes, sir. Yes, sir. Oh, kita na si rainbow si Christy J. Martinez. Now, unsa may color sa rainbow?
Isip kay sa color sa rainbow. Di ba gaanap na rainbow? Bogot. Sa to ba? Di ko na may tabong rainbow straight. Rainbow is ginana. Di ba naman ay color di sa may color ng pinakaibabaw sa rainbow. Red. Red, sir. Red, ang pinakaubos sa Red. rainbow. Violet. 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 Now, pwede ba na? Maingon ko nga, gusto ko makakita og rainbow. Ang ibabaw niya is green. Okay, that is my favorite color. Pwede ba na? Or pwede ba na maingon ko, gusto ko ang kinaubsan na niya dapat is red. Pwede na, dili. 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 Nga naman. I think ang kuan. May pattern, sir. Light pattern. Ang What violet- causes the pattern? Light, sir. Light. Light to green. Light to green. So, light to gray. Heat. It's because of, ako na ito bag, it's because of the different frequency of colors. Ang pinakataas sa frequency nga color is, color meaning to say, dili, wala magpasabot nga pinakataas sa frequency nga sa tanang electromagnetic wave ha? Because the visible spectrum sa tao is ang atong makita rin is kutob rin tas violet. Pinakataas, mo na siya, pinakataas sa frequency. Kung titaasa, taas kay frequency, gamay kayo og wavelength. Ang pinakamubo og frequency sa visible spectrum sa tao is red. Dako siya og wavelength but gamay kay siya og frequency. So yun na siya, muna ang red na din si babaw, ang violet na subos din. Kanang nasa tunga-tunga, mora na ang mga intermediate. But wa magpasabot nga mora na siya electromagnetic wave. Ubos anang violet na pa, but di na nato makita. Muna gitawag nato og ultraviolet rays. Di na nato makita because the visible spectrum sa tao, as what I have said, is only up to violet. Andun si babaw, red. Napa ba ibabaw ana? Wa na. Napaday? Wala na. Napa. Kung nagitawag na ito og infrared. Di ba? Kato yung cellphone karaan sa una na infrared. Magpasa ka og mga contacts through infrared. Kanang imong remote control sa inyong TV, infrared na siya. Bigsiga na niya, bisag usawa na nimong tanaw, wa kay makita. But ang imong TV makakita. Nga naman, infrared man. Ang iyang frequency mas ubos pa kaysa visible spectrum sa mata sa tao. Di ta kakita, but of course, ang TV makakita, kaya naman siya receiver. Okay? Now, kay mao na ta sa frequency sa light. Unsa may atong application ani in the field of engineering? Kay kita mga engineers na ta. Kamo puhon, mahimo mong engineer. Unsa kay kagamitan ani? Why is it that we need to study the frequency of color, di ba? Usually, ang pintal ta sa tumbalay, gusto ta pink. Nga naman, favorite color na ko ng pink. Gusto ko white kay aron hayag. Unsa may mga application? Daghan. First is, say for example, traffic light. Sa traffic light, ang stop is puwa. Ang go is green, ang caution is yellow. Pwede ba na? Mahimo ka, magingon ka, ikaw may mahimong mayor diri small bual, magingon ka nga, maghimo kong traffic light diri, dapit sa Gaisano. Gusto ko nga, ang stop na ko is pink, or ang stop na ko is violet. Then ang akong go is red, balihon ako. Kaya ako ko'y mayor, way magbuot. Pwede na siya, ano mo? Dili, sir. Okay. Charlie May Jira. Nga nung dili man day? Kay ang red, green, o katong kuan nga, mao may atong naandan, sir. Maglibog ng mga tao kung ilisan. May libog ang ilisan. O, tinuod po na, no? Pero, unsa may basis, ana? Nga nung red mo yun stop? Kay, balo lang, sir. Any ideas? Montiklar. Ganong red Pardon, sir. ganong ang kanang sa traffic light, red mo color sa stop. Ganong sa unang panahon, wala na imuha nilang blue.
Para nako sir is ang red ang pinaka bright nga color nga makit-an dayon sa isa ka driver sa street. Ikaw, Linos, unsa may mong idea? Para na ko sir kay ang red is for example red flag, it means to stop. Sir, ang color red, sir, kay murag kanang warning sign. Warning sign. Okay. Padong na tumasakto ang gingon ni Monticlar. Kuwang lang, sayop lang ang term nga gigamit. Ang yang gigamit is brightest. When you say brightest, pwede mo gud ipa-bright na ko ang green. Ako lang pakusgan ng power, mas kusog na siya. But the reason behind anong red na siya is that the frequency sa red taas. Mubo. Na taas kay wavelength. Meaning to say, bisan pa og daghan kay nag-aso ang city, red ang gasiga, layo ka, ang red is mo penetrate yun. Mo penetrate yun siya, makita yun sa driver bisag layo pa. Hindi ko na pwede, kabantay mo, ultimo ang mga brake lights sa auto, red yun na siya. Nga naman, isa pag traffic kayo, abog, or na-fog, musika yun ng red, mo penetrate yun na siya, kay maglukso-lukso na muna, kay mubo, taas siya kayo og wavelength, mubo siya og frequency. No? So layo pa lang, makita na nimo. Dili pwede himuon mo ng violet. Kay himuon mo ng violet, ang imong stop, may tabo daghang kay aksidente. Nga naman, sa layo di man mo makita ang violet. Tungod kay maputol man siya sa mga aso sa environment, putol siya, so dili ka kita. Unya nakakita ing nanas dool. Okay? So mo ano? Another example, in building house, di ba kasagaran magpintal tag atop, ay mga study na sa San Carlos, no? Ang pintal sa atop mas nindot kung ang pintal nimo is puti, yellow, hayag. Why? Because it will reflect sunlight. I-reflect sa sunlight, siyempre imong balay bugnaw. Bugnaw yung balay, kung naka aircon, gamay ra kag kaon o aircon. No? So, inana siya. Daghan siyang application ng optics. Mura na siya og study tas frequency. Karon, porte nang gamita ang optics karon, gigamit na siya ron as fiber optics. Kaya fiber optics mo na ang gitawag og gitao ro nila sa globe. Kusog kay internet, mas kusog pa sa kable sa DSL. Nga naman, naliman ka ang gigamit is light. Sa una, sa gatudlo pa ko si UC, ako'y kauban nga trabaho sa PLDT o sa Islacom pa to sa una. One strand of hair ha, mura na kabagdak ang buhok na fiber optics can carry around 30,000 conversation. Sa unang panahon, may internet. Sa unang panahon is, telephone naman yun, long distance. No? Laliman ka, usara ka buhok, makakari siya og 30,000 kabuhok ng istorya nga tao. Yun anak ka powerful ng fiber optics. Okay? Questions? Clarifications? Wala ra sir. Okay. Yes, sir. Ato lang yung tiwason ha, mga different branch of physics. Acoustics is a branch of physics concerned with the production, propagation, reception properties, and uses of sounds. It is the interdisciplinary science that deals with the study of sounds, ultrasounds, and infrasounds. The application of acoustics in technology is called acoustical engineering. There is often much overlap and interaction between interests of acoustician and acoustical engineers. So, sa may acoustics, study of sound. Kung nakakatesting na magtanaw og sinihan, musod mong sinihan sa SM, sa Ayala, sa ba mo musod, makita nimo nga ang ilahang bungbong is hait-hait. Walay finishing. Dili smooth ang anay finishing but dili smooth ang finish. Why is that? Nga naman na siya. Magawas dito ang sound. Pardon sir. Kanang sa Ayala ba, matanaw mong sinihan. Nga naman na siya nga ang ilang bungbong dito is dili man smooth ang finish. Magawas ang sound, sir. Ang nalikuan. Para buo ang sound, sir. Buo ang sounds. Nga naman na daw kung sa may labot sa kanang ilang bungbong day, mao din speaker day. Dili, sir, mas klaro, guro, sir, if kanang dili smooth iyang para dili rough ang pagtingog, sir, ba if na speaker, sir, igkalat, iggawas sa tingog.
Kuan sir. Kanang ang wall man gud sa movie theater ambot lang kanang if smooth siya kay feel na ko ang sound kay mo echo ra siya balik sa mga tao tas disturbing na ang inigtan-aw nilag movie ba. Mo balik ra sad magsig echo. Yes. Tinood. Correct, no? Kung smooth ang sound nimo, mo ni ang sound, igbangga na niya, igbangga sa sound, mo balik, inigbalik ka na, mo echo. Whereas kung imo na siyang himuon nga rough, ang mitabo na igbalik-balik ka na, mga bungkag ang sound, meaning to say, gamay ra kayo nga sounds ang mo balik sa origin. So meaning to say, kay mabungkag ang sound, iyang gi-absorb ang sound so that dili mo balik, dili mo banda. Minana na siya acoustic. Ako sa una, sa uso sa college pa ko, ang uso sa una kay kusog mo itong mga banda-banda sa una. Appeal po miya na. Pero dili ko mo appeal og banda, but rather musud-sud mi ka ng mga studio, magtukar-tukar ito, kanta-kanta, kamera ko maminaw. Kay aron ingnon po ba nga in ka sa grupo. Now igsuot nimo dito, gamay ra kay nga kwarto. But naglibo ka gamay ra nga kwarto pero inikanta nimo dili gyud mo echo. Nga naman, ilang ipambutangan og tray og itlog sa babaw. Now, kung butangan nimo og tray og itlog, ang mitabo, ang sound is that ma-absorb ra dito, dili mo balik, di ba? Kabante ka, magkanta ka, mag-videoke ka, siyan mo ang kwarto, di ba? Mo echo ra. Whereas, pero imong butangan og kurtina, ang imong kwarto palibot, ang mitabo ana, inikanta nimo, inibanda sa sound, dili na kabalik, kaya iyang i-absorb. So that is acoustic. But there are many applications of acoustic, dili lang diha, no? Puhon-puhon, kani mga babae, mga buntis mo, adto mo sa magpa-ultrasound. So, sa nagibuhat sa ultrasound? Actually, kanang ultrasound is microphone na siya o speaker. Mo siya gitawag og ang microphone ning send og sound wave niya himbanda dito sa imong bata, gibalik ra po niya pick up mo tong ma-drawing din niya ang porma sa imong bata. Makita dito og nabay utin or wala. Kung nay utin, malipay din ka kay laki. Kung way utin, napoy uban, malipay kay gusto babae. Ako class, gusto kong babae kay kung anak puro laki. But unfortunately, kada ultrasound na mo sa mga asawa, nagyoy utin. Umadyo ko'y anak na babae. Anyway, yun anak, no? Like application. Napay lain sa sonar, sa mga submarines, or kanang sa mga survey ships. No? Wapay nakadto sa the deepest portion of the ocean, which is the Marianas Trench. Wapay nakadto, but ato na siyang na-map. Kung nakita mo sa National Geographic, wala pa'y tao nakadto dito. But ato nang na-map, nakita na ito unsay porma dito. Why? Because of sonar technology, which is actually acoustic. No? Pagpadala ka sound waves dito, inig-reflect niya, ma-drawing na niya. Daghan yung application, no? Sa sounds. Okay? Sunod. Saan ko sunod? Modern physics na. Okay? Ako ni siyang ipadanin nyo, then na mga sunod din nga system of units. Kamu na basa ni niya, kaya ato pa i-discuss ni wala naman. Wala naman ko'y tingog, hapit. No? Conversion na siya of units from one form to another. The same na siya sa course pack. So, ako na i-send sa asa may gusto niyo i-send sa group chat or sa Google Classroom? Google Classroom mo, sir. So, Google Classroom lang. Sa Google Class lang, sir. Google Class lang, kaya aron ng katong sige niya. Tunan na ninyo, next meeting, we'll have an exam. Dili lang sa ta mag-Zoom next meeting kay mag-permit ang yunanin looy inyong classmate nga way load. No, every other week lang ta. Next meeting, mag-Zoom ta, then another topic. Mag-Zoom ta, mag-exam ta, then another topic. Then next meeting na po, discuss na po ta. Harana lang. Okay? Wala mo yung mga pangutana? Unsay Wala ra, coverage at exam, sir? Kanira, kuana usually mga objective type ra dili pa ta objective types then ay part nga conversion of units. So objective types most probably kung adto ko sa Google Classroom multiple choice na siya. No nya. Dali ra kana dili maningkamot mo mundo mo daan kay samtang sayon pang exam no multiple choice nya itagaan pa mog notes wa gyud problema pwede ra mo ka kodigo no kay abot sa unahan class nga problem solving na
at least nakapundo na mo daan og score. Mao gyud problema nako sa mechanics sa mga klase ka ng mga second year karon nandun ako sa mechanics. Pagsugod na mo objectives, absent kay wa ka appeal. Pag-abot na lang mo sa problem solving, dito na sila nangamuti na di na sila kabawi. Imbis unta nga mamundo daan og score karon ikabot sa unahan nga lisod-lisod na, at least di na kay sila mahadlok kay nakapundo na daan. So mo na buhatan ninyo please. Ha, pamundo mo daan next meeting naagid mo paningkamot nga maka-login mo sa Google Classroom na to. Okay? So we are 19 here. So na absent. Anyway, adto lang kaday si kuan lang Day Olga, si Ilaika Monticlar lang akong gipa-check sa attendance every day. Kay timing mo pod nga nawahi ka ganiha. Nya kani si Monticlar kay kuan man so man ning Sir Iser. So siya na lang akong pa-checkon. Anyway, check ra sa attendance at wa man ay plus points. Okay, walay pangutana. Thank you. Thank you for listening. Nya ako ning isend sa Google Classroom kamo na lay tiwas og basa sa conversion of units. Anyway, ang conversion of units is very self-explanatory. I don't need to I don't need to discuss unless of course IT pa mo. O di ba mga HM mo kay mo nga mga bright mo. So baya lang ninyo mga sample na dito sa course pack na diri sa akong ipada sunod. I'm sure everything will turn out fine. Okay, and if there is no question, bye-bye na. Thank you for coming. Bye-bye. Bye, Sir. sir. Bye, Bye, sir. Bye, sir. Sige. Finding the speed. Yeah.
Hello, hello.